Ang usa ka lalaki nga kadudahan ang linihukan sa Island Garden City of Samal, Davao del Norte. Gikabutyag na samtang nagapatrolya ang Island Garden City Samal Police Station, ilang namatikdan ang usa ka lalaki nga kadudahan ang lihok. Siya nang ila kining gi-approach. Aga baong lalaki nga nagunit kini nga paper bag, misulay kini ug lakaw palayo apan napugnan sa mga pulis uban sa tabang sa task group Island Garden City of Samal nga nagapatrolya usab sa maong lugar. Pagsusi sa mga pulis, nakaplaga nila ang usa ka yellow nga plastic cellophane ug nasuta nga kini adunay usa ka self-sealing transparent plastic sachet ug usa ka stick joint nga parehog adunay sulod nga gituoha nga ugang nga dahon sa marijuana nga adunay fruiting tops. Tungod niini gidakop ang maong lalaki ug gipasabot sa iyahang konstitusyonal nga mga katungod. Ang suspek na ilhan sa usa ka alias AG, residente sa may barangay Tagdaliaw, Samal District, Island Garden City of Samal, Davao del Norte. Dugang pa sa diyang gisusi matud pa ang paper bag, nakita nga aduna usab kini lain pang 16 ka piraso nga parehas ra usab sa una nga pakete nga adunay sulod nga gituuhang ugang dahon sa marijuana, lakip na sa ini ang fruiting tops. Ang nadakpang suspitsado uban sa nakumpiskang ebidensya ana na karon sa kustodiya sa Island Garden City of Samal Police Station, samtang ang kasong paglapas sa Section 11 Article 2 sa RA 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang gipasaka na sa City Prosecutor's Office batok ngadto sa dinakpan. Katropa, siguruha nga di ka madakpan sa mga balatian. Pag Santon Plus Gold na alang sa Negosyo Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Umaki Agabri, XFM News. XFM Report.